Kapulisan gipangita ang laing duha ka mga biktima sa sunog sa Kentex Factory sa Valenzuela City, Metro Manila. Si Maris Puyo sa report. Police investigators mubalik karong adlaw sa nasunog nga Kentex Manufacturing sa Valenzuela City, Metro Manila aron pangitaon ang laing duha ka mga biktima sa insidente. Si Philippine National Police Crime Laboratory Deputy Director Emmanuel Aranas niingon nga 74 ka mga claimants ang midul sa ilang buhatan, apan 72 ra ka mga lawas ang ilang na-recover. Matud ni Aranas nga balikan sa mga operatiba ang lugar aron sutaon kung duna bay mga natrap o natabunan nga mga lawas. Samtang ang mga survivors ug pamilya sa mga nangamatay mipasakan na og criminal complaints batok sa 8 ka mga opisyales sa Kentex Manufacturing Corporation. Ang maong mga opisyales gikasuhan og reckless imprudence resulting in homicide ug sa pag-violate sa Wage Rationalization Act, Labor Code ug Social Security System Law. Gawas nila, daan ang ikasuhan sab sila si Local Government Secretary Manuel Rojas II ug Labor Secretary Rosalinda Baldos. Maris Puyo, Sunstar, Pilipinas.